Welcome back mga kahabi. Morning gikan sa morning ang ilang gi kuyan. Kahoy sa kakaw, kape. Na diri sa bangag ang ilahang hive. Ato ni siya ang ibalhin sa box from Peral. No? Nya morning atong hinay-nayo lang nato ni kuan nga digid ma damage ang iyahang dili maigo ang iyahang si tawag aning brood. Ay, ang brood ani mao pinaka importante nga di ma damage. Okay, daghan kay gani. Okay. Kani hani tanan no. Hani tanan. Gapo siya nga kuan no. Hani tanan ang iyahang gi-provide. Saka dapit ang yung brood ani. Ah, dara. Okay. Ito yung hinay na yun, mga kahabi. Oops! Dara, yan ang kwan. Yung brood. Okay. Dagan yung brood. Okay. Wow. Oh, mana yang mga brood, mga kahabi. Tuni ituyo kay murag mo mabasa sa hani. Dili pwede nga mabasa sa hani ang iyang brood. Okay. May posibilidad siya mo-collapse. Collapse ang iyang brood. Hinahila lang ito, mga kahabi. Okay. Apo kay iyang brood. Okay, muli brood na niya. Kung tuyok kamay kay para hindi matulo ang kwan. Hindi siya matuloan sa honey. Okay. Oh, mauna ayang brood. Kwan siya, mga kahabi. Libisip ni. Libisip ni nga klase nga stingless bee. Pero tarawa ang ilahang honey. Daghan kayo. Super ang pag-provide sa honey sa libisip o biroy. Maorgin na sila. Maoro na ang kalainan ligid aning libisip kay dili hinay muhimo og propolis. Mao lang siya kalainan. O kita bakag naputos sa propolis. Wala siya propolis. Ang propolis niya kana lang yung nakaputos siya ang honey og pollen. Mao na siya ay kadiferensya sa libisip og biroy. Pero in terms sa collecting og honey, same lang. Daghan lang yapon siya gani. Okay, ato na ibalhin ang iyang brood. Dini sa iyahang sa atong box naghihimo. Okay. Si Japit future beekeeper. Okay. Ito ang tinaklihan nga ni tayo gili siya nga dili siya mapusa, dili siya makuanan og kung sa minit sa lugos para sa igawasin nga may wala si poplastar konti lang din yun nga maplastar siya pagkuha madili siya mapusa kay kung mapusa sa sayang kayo ang maipit, sayang kayo ang brood, mapusa ang itlog. Okay. Ang ENN Agri Honeybee Farm nagakulikta o nagakulture o stingless bee, biroy o libisip. Sa libisip na to, daghan klase sa libisip sa to sa diri sa native na to sa Asia. Na 26 ka klase o isa na ning atong gi split karon gikan sa Peral. No?
Ni. Okay, kita ninyo. Gwapo ka iyang brood. Okay, mo ni importante nga dili siya babasa sa honey. Okay, para dili siya matawag aning dili siya ma dili siya mabasa para dili siya madaot. Importante careful gi kani pag kuan, careful kani pag pagbalhin, dili na ni ingo nga paspasan mo balhin nga mabalhin lang. Okay. Kani dagdagan daghan man siya, ibutang nato diri sa super. Super kani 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 nga box, dili ni siya honey super, brood super ni siya. Kay kani nga design sa box, kani nga design sa box letter L. Diri abrihan ako ni karon. Kani diri brood da ginitanan, kani nga kung gigunitan, brood lang ni diri tanan. O atong atong i dagdagan man yang brood. Tangan pa na ito niya super. Super, dili ni siya honey super. Brood super. Okay, ang kaning sa letter L yung nga posisyon, diha ibutang ang yung honey. Ang queen o, pa? Uy, ang queen dyan. Uy, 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 ay, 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 ay. Na-interrupt na yung queen. Na-interrupt ang queen. Basta ito ko. Tanti ang queen. Buti gwapo kaya ang queen. Oh, mga kabi, mo ni queen ya. Okay. Okay, nakita niyo ang queen? Nara. Okay, buntis kaya ang queen. Ay, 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 ay. Dapat na? Importante nga makuha nga dili madami sa queen. Siya ang okay, gwapo kaya pagka-plaster siya ang sayang kuan, yung brood. Hindi ta naglisod. Super mga kahabi, maulang ni. Pinaka nga nira pinaka-simple. Nga nira pinaka-simple. Maragwa lang ni sa hinungdan tanaon. Pero sa mga beekeeper lover, pinaka-importante ni, labi ni kaning sa stainless bee. Kaya produkto ani, gikan sa honey, propolis, pollen, taas kayo og medicinal value. Munang kuan yung kayo kuan eh. Taas kayo kayo sa medicinal value. Kaya di rin na ito naibutan sa super. Please. Ano sa daay kuan? Kimolo ni mga kabi. Gwapo kay pagka-plaster. Di. Nanatay. Honey. Kadagan sa honey. Ang rin pulin pa na. Oo, oh, darang pulin. Dali. Ano siya pinaka... Oh, dali. Kayo. Huwag kita-kita gaag problema. Mga kabi. Dali rin kayo pag-split. Na-update. Mawala ni update. I-update na ito na. Sunod video niya ni. After a week ani. Usay tawag aning i-check na po nato ning colony kung active ba siya, dili ba siya maluya. Na so far sa akong nakita dili siya maluya kay gwapo kayo ang iyang brood o ang pag-split po nato dili siya okay ang pag-split nato. Dili siya maglisod, wa ta maglisod. Okay? Pinakasimple mga kabi. Kani lang. Ang ENN Honeybee Farm, ENN Agri Honeybee Farm magapatigayon sa mga pagtudlo. Kutob sa among nahibaluan, i-share namo sa inyo through experience. Okay, kani ako a, kani amo a experience ko nagdaghan ani. Gagi pud mi mga pilyor. Pero through pilyor dito po may nakakita o success. Magi ka failure, masunod anak, success. Basta di lang yun mo undang. Yung yun mo, padayon lang yun. Okay? Okay, wala pa. Wala pa ni maman mga kabi. Kulang saan i-plaster kay kasi ma. Ano eh? Kasi i-plaster.
nga na itong nigtip para sa ito nga na itong nigtip pagkaw man para dili siya masudlan mites or predator. Okay, dili sa na itong nibutang kani diri mga kahabi kani nga potion sa box kani abri ha diri na ito ibutang yan hani ug ang bipo yang bipolen kay dapat siya mabutangan og pagkaon nila. Diri na to ibutang para ang entrance nila diri. Sulod sila dito. Limpyuhan nila ang mga particles nga mga hugaw nila nang ipagawas. Okay, ano lang pala kasimple mga kadi. Kani ko magkuha ta og hani gamay. Diri ta magkuan. Simple. Na diri ang porsyon sa iyang bipolen ana kita na ipit na gani. Ano problema kay bipolen man ni? Problema magmaipit kung brood, ano problema? Okay. Hinayon na to mga kabi kay butang pa man to ni pagkaon ng iyang hype. Abot pa rin sa tumoy na pa. Ha? Abot pa sa tumoy. Abot is pa tumoy. Laman dali ang entrance. Abot yun siya sa tumoy ang guwan. Maman niya ang entrance. Okay. Tapos na gunihan eh. Ano po ulit naman ito? Dagalan eh. Kanina, dapat butangan eh siya o kuan. Kanina yung interest, butangan siya propolis. Ako nga yung propolis muna. Para bawa sila sa ilang kuan.
Anong kaunan hani? Okay. Ano eh? Ano ito? Mga ka. Okay. Sayang pa yung ano yung mga worker, madami sa mga worker. Ang tiyaga ni kani tama na niya ato ulit i-plaster. Okay. Muna niya itong himuon. Muna niya i-butang sa... Okay. Ano niya? Tingnan na ito niya og tip. Ano yung design, isa sa mga design na ako gihimo sa mga box. Ginamit ako ni sa Libisip. Kay super ako yung mga active na dito ng mga kahon. Diri ta ran ibutang niya ang kwan. Diri niya, diri nga partition diri niya ibutang ang sa tawag aning honey o bee pollen. Mag-harvest ka, diri na lang ka mag-kwan, dili na matandog yung brood. O nagpumapunin na pinang the best ani nga ka, nga design kay mura na siya naana siya ay tawag nga naana siya ay super siya ay super ito ning butangan o kwan kaya magpamanggod ni kwan trabi. Kaya na ito nga naay mo makasulod nga mga mites o predator kay humot pakain ni ang kwan humot pakain ni ilang hani o ang ilang brood para sa mga mites. Ano itong kuwan nga saan pa na ito nagsulupin wala ganun ba ito nagsulupin kabe karun pagkita na po ni isang nyo kabe karun na isulupin ganun nga mga lutsanan sa mites isend lang aning atit para malikayan nga kan kay wala pa manggod mag isel pa ni nila og kwan isel pa ni nila og propolis pero samtang bag-o pa ni gi-split di pa dayon sa kahimo propolis indisipl siya tuong kung bipulin ni siya bipulin kung biruin ni siya dali ra kay ni after 1 week wala na putos na ni propolis ang iyang mga iyang brood og ang yang brood wala ni nakadiferensya sa Libisip kay hinay siya mo provide og propolis di pareha sa biroy nga kusog siya mo himo mo provide og propolis unang dili siya dapat dagko nga kahon ang butangan kung mag-split mo og mag-splita og ano ni
nagpropose aning silupin mga kahabi para makita na to pag monitor na to, dili na siya ma-stress, dili na siya kagawas, kita na nato to sa sulod. O na purpose ani. Isail na po ni nila og propolis after a week. Kaning kilid aning silupin sa sulod. Pero samtang nagtrabaho pa nila, tabangan na to ni protekta nga dili sila masudlan og mites. Kaya kung masudlan yung sila og mites, mga amigas, na collapse ko daw ilang kulunik. Sayang. Sayang atong gyabuan. Pingan nila. Waro ni pinaka simple pag split gikan sa piral to box sa ilang new hive. Okay. Yeah, to panyang pamutangan og sinyuhan pa nato ni. Okay. Paano nalud ang uban pala? Hmm? O pa sila nalud na lang ito darang queen. Kani, isip mo gahit na ni siya. Gahit na ni siya. Pagkuhan. Okay. Sinyuhan naman ni propolis. Ano yung sumpay? Dili na siya tanggalon. Tanggalon na siya kung mag-split na siya. May purpose para sa yun na pag-split. Pag nanay daghang burod sa yung brood super. Dali na kayo ang pag-split. Okay, anak ra. Okay. Yung mga tanaw na to nga pwede siya kasudlan. Ato lang yung isil. Diri na ko ira dala ang mga feral kani nga payag. Dala ko na ginabutang safety nga dili ma ulanan o dili mailitan. Inibali na ko ni siya after nga ma-establish na siya. Okay. Pero ning butangan og alambre ya para oh, alambre. Guma. Para dili siya ma dili siya matanggal. Dili siya maalambre. Okay. Sa to isa guma nila ko. Moro ni, mga kabi. Karon, kung anak kong tuluan karon, siya na po yung mag-abre. No? Okay, plaster na to dire. Naasa ni siya na plaster gina. Para dire na sila masulog. Ayay, patay. So, likod dagi pa. Ha? Likod. Okay. Okay. Maula ni ang tao, nagsulod na sila. Padulo na sila dool sa ilahang. Okay. Katuod na sila sa entrance. Ang ana lang. Pinaka simple mga kahabi. O, pasulod pa. Katuod na sila sa entrance. Ang mga worker. Okay. Okay. Muna'y purpose nga nung butangan na to o propolis gikan sa ilahang hive. Natural hive nila sa gikan sa piral para ang baho sa ilahang pamatud-an nila. Okay. Okay. Mao lang to. Update na po ko sa sunod nga episode o sunod na mga activities para sa dugang share sa akong mga nahibal-an may tungod sa beekeeping. Ang beekeeping mga kahabi, wapo kayo nga nindot kayo nga habi kay unang-una ang bee
dako kayo kahimuan sa ato ang agrikultura o dako po kayo o contribution pagkatuhon sa ilang mga produkto. Kaning cute, dako kayo o contribution ng ilang mga produkto. Taas kayo o mga medicinal value. O katulang, dagang salamat o bye-bye.